puti kay conditions ang atong Cebu City roads. Kini ang pahayag ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia mahitungod sa kahimtang sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Gipahimugatan ni Garcia nga walay gipatuman nga asphalting projects panahon sa administrasyon ni kanhi Cebu City Mayor Michael Rama. Hinungdan sa nagtipon og nga mga requests alang niini gikan sa 80 ka barangay sa dakbayan. For the last 3 years, the previous administration under the previous mayor did not asphalt any roads in the city of Cebu. Na-asphalto ang SRP kay tungod sinulog route man to. But all other areas in the city of Cebu, zero, nada. Apan gilimod sa kampo ni Rama ang maumpasangil. Bitbit ang mga dokumento, gipakita sa kanhi Cebu City Administrator Colin Rosell ang mga ebidensya sa mga concreting projects sa 64 ka mga barangay sa syudad nga napatuman sa paglingkod ni Rama. Gani nakalatid sab dinhi nga mokabat sa 83 milyones pesos ang gigahin alang sa maong mga proyekto. Kung naamang gani gitawag diyag mga backlog sa tinud-anay lang daghan man yun na reperonon man na siya na ay nagyayak ni ana. Wala yun siya magtrabaho kay in fact sa atong gitanaw wala may pang-espalto na iyang nabuhat yun. Ang tanan asphalting project sa Cebu City si Mayor Rama maoy gahimo ana including kana ilang gigamit budget na nga gipangayo ni Mayor Rama. Why asphalting project nga nahimo ang nagdaa sa City Hall karon? Giklaro ni Garcia nga padayon na karon ang pag-aspalto sa mga kadalanan apan tungod sa gidaghanon sa angay trabahoon, asoy niya nga dili kini madali-dali ug human sa kagamhanan. Na-purchase naman nato ang ang asphalt, so igo na lang gid ang ilay. We have about 4 or 5 teams that does that every single day. No, pero but then kuwang gihapon oy. How many kilometers of roads we have here in Cebu? 80 barangays. Napas Mountain Barangay nga sa ununon pa. We are just overwhelmed with the requests coming in. Kaya can you imagine 3 years? Nothing happened. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.